magpintal ta. Pintalan ta ni mga taya. Taya. Red led. Red led na pintal. Pintal na red led. Trabaho rin. January 1, pintal sa taya. Nalimunan ta nila. Namahon ta nila. Red led na pintal. Bahid. Pintalan red led. Aduan sa sakop. Pilid sakop. Magpinta pilid sakop. Gosh. Ang pinto located. Gawas usap ko na mapinta na. Napay usay. Kugun niyo siya. Okay. Magpintal ta o red led kukuha sa mga kaya mana ang usa kanina po usa kanina po usa tabagkot na lapagod din masago mandian Dira ha. Human. Ang usa kay nahuman na. Usa na. Ang usa kay nahuman na. Manang pintal og red led. Red led ang gipintal. Kay daghang taya. Sama ni ba? Taya kay. Kinahanglan din siyang butang paint red led kay taya naman. Kung naay tubig ibutang diri, hugaw taya. Dira ha. Red led ang akong gipintal ani. Ang usa, duha man ni kabuok. Ang usa humana. Humana og
pink o red lead. Limpi na kayo, wala na tayo. Red lead man eh. Dili na ni butangan og tubig. Dili na mo tayo ang tubig ani. Sayang kay nga baril ba. Gitaya na. Bago para ba? Sa ato pa, tangan ko ni siya og red lead. Sumo ni akong trabaho karon, akong humnon. Kuman ako, igumanan ni ngadto na po ko sa tindahan sa kumpado. Before wa pa mahuman, ako sa ning tiwason og panatan rong adlaw. Pintalan og red lead. Yan ako ipusi. Okay. Sige, paspasan na to. Paspasan. Balik ta. Ito, bitagin mo man. Mountain pala. Gosh. Oh my gosh. Okay, I'm going finish. Finish na ang pental. Bahalag patak-patak. Good morning, good morning. Trabahos vlog. Pintal vlog. Pintal ta. Pintal vlog. Sabay na lang. Okay, need to finish more. Mary. Sun o pinto.
baho. Sudah eh. Sige, pintal ta pintal. Sugod tag pintal. Trabaho man sa laki ang ganun. Trabaho sa sama ko sa tanong bahay. Balag na hamos na. Mamalak ang pintal. Masad maligo asad. Ang kita ng trabaho. Takpan ba? Apik na gin mahuman. Pawi-pawi ta kadiyot. Mahuman nig pintal. Wala na. Kung ako sa'y matrabaho sa mga laki, matrabaho sa datong babae. Hindi ko magsabot ba? Bitas na talan eh. Tani, paspasun, paspasun. Namay na nagkulang. Naghamos tignaw. Sa kuman ko pintal ang hila na. Timing na kita ngay uwan. Kung mag-uwan, hindi na pagkatrabaho. Ano sa pintal? Mayroon kayo, magagawa pa din mo. Hantaya. Hantaya. Mamay na to eh. Ito ah. Silhig lang ni ha? Silhig ang gigamit. Silhig. Tangag brush. Tangag brush ba? Silhig. Tangag brush. Ito siya dire. Ligtan pa og ano. Maniun to na. Maniun na lang to na. Last na kong nut. Mamana dito kami. Mamana ko kami ang ta. Kaya usaw man naman. Wow, usaw man na. Bahala na. Wow, usaw man na. Ang karin na lang kuwang. Ay kilid na. Kani. Baw. Gamay na labang pintal. Kung matrabaho man sa laki ang paint, mag-paint ta. Wow. Akong pintalan o. Muna tagpintal. Sa di pa maligo, magpintal. Usa ta, magpintal. Karon manata og pintal o red lead. So, wow. Makaya din ay ang dili makaya eh. Ang dili oh man na. Okay na. Basta napintalan na diya, bahala kampat-kampat or na patak-patak basta kinapintalan og red lead. Wa na ang kaya. So, time na sa hunaw. Pagmanawan. Umanagit ko ang managid ang pamintal. So, time to kaligo na pon. Manatag pintal sa duha ka baril. So, thanks for watching. Salamat sa inyong pagtanaw sa ako ang trabaho karong adlaw nga vlog. Pintal vlog. Balag hamos eh basta kay nahuman akong duha ka baril. Okay na. Ikuman na ni, liko na padulong na pud ko sa tindahan. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, good morning. Happy January 1. Happy January 1. Humana. Times to rest na rest. Babu.
Na, ligo na sad ta. Human na ta og pintal. Grabe. Pintal ta pintal, human na. Ligo na sad ta. Thanks for watching. Thank you, thank you. Smile lang yapon, bahalag na human nagpintal. Smile, smile, smile lang ta. Wala na problema. Kay human naman og trabaho.